Ang gusto ni Jesus, mga igsuon, nga ato gid siyang higugmaon labaw sa tanan. Kay ngano man, siya manggod ang Ginoo. Ang Ginoo nga nagpakatao, ang ikaduhang persona sa Dios. Nya gusto niya higugmaon gid siya labaw sa tanan. Sa dihang gikulata na siya gidakop si Pedro nga iyang sinaligan, mo'y atong unang Santo Papa, kay mo'y gitugyanan ni Jesus sa Yahweh sa langit. Nya siya sad mo'y gideklarar nga bato nga tukuron ang simbahan ibabaw kaniya. Gipamakak ni Pedro si Jesus og makatulo. Nganong namakak man to si Pedro? Kay nahadlok siya nga maapil og kamatay ni Jesus adtong higayuna. Mas gimahal ni Pedro ang iyang kaugalingon kaysa iyang gisunod nga si Jesus. Karon nagkita sila balik, nabanhaw na si Jesus, nining atong ebanghelyo, gipangutana na sad ni Jesus si Pedro, gihigugma mo ba ako? Nya katulo sad. Unsa may tubag ni Pedro? Sa tuyang tubag? Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Pero pirmi yung iapil ni Jesus, gihigugma mo ba ako labaw ni ining tanan? Ana. Kamong mga asawang ni adinhi, higugmaon ba ninyo si Jesus labaw sa inyong bana? Higugmaon. Kinsay mo higugma, tasang kamot. Maayo. So ingnan na inyong bana, iniguli ninyo dong ikaduha na lang ka nga akong higugmaon. Si Jesus mo'y akong unang higugmaon. Muna pirmi na kang moarig simbahan, kuyog pare. Siya nganong kamo na may gasigig kuyog ni Father siya may representative ni Jesus. Di ba? Nindot no. Kamusang mga bana, higugma asad si Jesus labaw sa inyong mga asawa. Kinsa may mga bana din nga mo commit nga, Father, ako nagyong higugmaon si Jesus labaw sa akong asawa. Tas kamot. Congratulations. Pero nagi banang wa gyud mo isang, hadlok pa na siya. Higugma gyud. Na magsige na mo kuyog sa inyong silingan nga mubo kay short. Sa man kadong kana na may imong kuyugan. Yang imo din tubag, gisogo ko ni Jesus. Di ba? Kana kung wasad ka mamakak. Kay kani manggod si Jesus, kung siya atong kuyugan, kung siya atong higugmaon, iya sadtang sugoon. Nya unsa may yang sugo, atimana ang akong mga karnero. Pasabot ang akong katawhan, atimana. Nya wala na nay limit. Why limit? Mao bitaw si San Pablo sa unang pagbasa, dili na siya mao'y nagdesisyon para niya. Ang nagdesisyon niya, mauna ang katawhan sa Dios, ang mga leaders. Nya niabot yun, nisangko yun nga, ang desisyon sa mga leaders, prisohon siya, napriso gid siya. Nya sugot rasad si San Pablo, kay nahibaw siya nga, pagbuot ni Ginoo, kay nagsulti naman si Jesus, nga kung mosunod mo nako, sakiton gyud mo, paantuson gyud mo, patyon gyud mo sa kalibutan. Ana. Nya sugot mo ana. Sugot mo nga paantuson, sakiton, lutuson, nya patyon sa kalibutan. Unayon mo patay, unayon mo paantos sa mga tao nga inyong gimahal, inyong giatiman. Sugot mo dili. Hilom na. Mo na si San Pablo wa gyud mo balibad. Nya si San Pedro gideklarahan na sa ni Jesus, sa batanon ka pa, pasabot sa self-centered pa ka, kay kani mga batanon mga in general gid ha, ang mga batanon self-centered, self-seeking. Mao na siya ini katiguang na unsa man
possessive. Possessive. Hastang ilang mga upos, di na nila ilabay, kanang ilang mga sudlay, di na ilabay, masuko na nag-imong kwaon, mga plastic, ilan na ng pilon, ipanuksok, bisan asa, mga, kuha na kayo nila, mga possessive, no? Mga tiguang, kanusa na himong tiwasonon, di na hinon mamuhi sa ilang mga pagka-possessive. Kusog na kayo na mangigi, kuha na kayo na, tandugo na kayo, kinaiya, di lang na nimo mapansin, mangluod na, yan, ano? Mayroon sa mga matay. Makaingon ang mga kuan ba, ang nagbantay ba, mayroon tayong mamatay, kay hasol ba nimo eh? Kay, natural man na, pero ang gusto ni Jesus, dili taon-ta ma self-centered. Ang tinuod nga iyang ipasabot nga karon nga tiguang nakapasabot ani, when you mature in your faith, kung mohingkod ng imong pagtuo o paghigugma nga rinako, di na ka magbuot kinsay magbuot or asa ka adto ang imo ng isig katao mo'y magbuot nya, dadon ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Nagtuo day mo nga nagplano kung magpari, oy, akong plano magminyo gyud. Mao bitaw nga 15 anyos pa lang ko nanguyab nako. Nakauyab jud kog mga napo ting ito kabuok. Nya tulo ang seryoso nga pagkauyab kay nana jud koy planong magminyo adto nila. Pero nganong nausab man tungod kay Legion of Mary man ko, nya kanang Legion of Mary magsige na og renew sa kaning atong panaad. Kita mga Legion of Mary annual gina during ACHES na agid tay renewal. Nya unsa may renewal ngadto ni Mama Mary mo ingon dayon ta, imo ako nga tanan akong inahan og rayna og ang tanan nga ako imo. Nan kana imo ako nga tanan sa ato pang akong self imo ug ang tanan nga ako what I possess is also yours. Wala hangtod nga nakaamgo ko nga ako gyung alagaran ang Ginoo niya. Nagsigi ko atog alagad sa simbahan, pero nag-alagad po ko sa akong pamilya hangtod hinuon nga gidaan ako niya sa lugar na dili nako gustong adtuan kining pagkapari. Wa gyud ko'y gusto ani naghilak kung ko ani pagdesisyon ako kay di ko gusto. Mga usa ka tuig ito na kong hilak-hilak kay di gyud ko gustong magpari. Kamo day din gusto mo musimba? Wa mo mapugos kay hadlok mong maimpirno. Mayon ta. Nya kamo gusto mo palit og slot. Wa mo mapugos. Congratulations. Pero ang nakanindot ay mga igsuon kay kun ang Ginoo nay magdala nato kun asa ta niya ibutang, ang resulta dadon ta niya sa wa nato ma-experience kanabang gitawag og the greatest adventure and experience in our lives nga di gyud nimo ma-imagine. So dadon ta sa Ginoo sa experience nga kanabitang makaingon ta nga wa ko maghuna-huna nga maingon ani. Kung kita ray magplano-plano sa atong activity sa kinabuhi, nya kita ray plano-plano asa ta moadto, dili baya kaayo nindot ang atong kinabuhi. Kay nigabot mo dito, excited ko maadto kog Amerika. Igabot mo sa Amerika, uy, di man di ay. Excited ko adto ko sa Boracay. Igabot mo sa Boracay. Di man di kay nindot. Kana bang inana? Kay ang ato magong expectation kanunay gini siyang mas taas kaysa reality. Pero nang ako ning minyo aning bayhana kay buutan pagka minyo na animal man day kay tanan. Sus na hibahuan lang nako. Mas arang-arang pa matatong usan ako kauyab ngano mo to gibuwagan ang pugos pa ning buang-buang nako. Tuo man ko. Ana no. Bisag ka mo mga asawa, sige mo giingon nga ga-expect ka kay ang imong uyab musuyop niyan ingon dayang imong uyab biyaan gini nako tanang bisyo basta imo lang kong sugton.
karon nga naminyo na sus ni samot ang bisyo na ingon kaingon gyud ka sus ibawaan lang ako bang mausab din panuway dako ang atong expectation perme gina siyang mulabaw kaysa reality pero ayaw pag-expect tagai ang Ginoo og higayon na siya mo'y mutudlo nimo unsay imong buhaton siya mo'y muhatag nimo mga sitwasyon aron imong atubangon nya imo sad nang atubangon sa Dios nun nga paagi nga wa gyoy paghuna-huna sa imong kaugalingon pagkanindutas imong ma-experience ako gisugo ko sa Ginoo pagpamaligya og slat maligya ko o tanawa unsay naabot ro sa atong slat kaning atong simbahan nanindot-nindot na nakapamalit pa ta dinhig mga yuta sa palibot gatukod na taron og kumbinto nga mo worth siguro nag mga 35 million nakatukod pa tag-apil anang kapilinya mga 40 million sa atong na share Bishop Chupilo kamomot nga atong Thanksgiving mga 7 million pod to sa mga slat-slat ra gyud na siya di ba ang atong mga events dinhi katong niagi natong pista pila to kalibo ka mga tao atong napakaon pamilya mga almost 3,500 ka families atong natagaag mga bugas ana gasto ta atong 4.5 million tungod lang ito sa atong slat-slat wa gyud pressured nya magunahon na di ko maka-experience kog ingon ani di ba yang anong nadaghan-daghan maning halin sa tong slat wa sa ko magtuo nga sa akong pagka bati og naong di man sa kay bati anang igo-igo og sa akong pagka seryoso nga tao seryoso man gyud ko bisan mga classmates na ko sa una sa ako pang kurso sa commerce ako mga office mates ako mga classmates sa seminaryo mga pare nga akong kaila ang ilag yung impresyon ako istrikto niya seryoso kay mao magina ako prangkador na mao magina ako pero ako nagtuo nga mo inta sa social media di ba mao bitang nanganhi mo dinhi daghan kayo tibuok kalibutan nagsige na og kaning sunod sa atong mga misa kay ang akong kabati nahimo mang nindot sa kadaghanan sige lingian na imong tupad hina sugod karon ato nang isalikway ang atong mga bana ug asawa hina niya mosunod na tas Ginoo niya inigsunod nimo sa Ginoo moingon din ang Ginoo atimana ang imong bana atimana ang imong asawa nga mahibong din na imong bana nganong labing naman kay ni akong asawa nga yaw-yawan man ta kay ni ngano man kaday kalit man kagkausab ingon din ka tungod kay nahigugma nako sa Ginoo labaw nimo isa nya nganong sige na magagatiman nako gisugo man ko sa Ginoong atimanon kang yawaa ka ay nalang sa pakapini ay nalang pakapini na lang gisugo man ko sa Ginoo nga atimanon ka kay kun ako palay magbuot gihiluan tanaka kaso lang nahigugma lang ko sa Ginoo di ba ingon ana di ba kanindot ana ang imong silingan nga kawatan kaayo imo nang pakanon imo nang tabangan nganong di man ko nimo ipapriso ma'am naghigugma man ko sa Ginoo dong kay kun ako lay magbuot di ra ti ka ipapriso ipabitay ti kang buanga ka pero kay gisugo man ko sa Ginoong higugmaon ti ka kawat pa more di ba nothing gonna change my love for you na siya ang giingon ni Kristo sige na nindog na ta